Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahayong buntag mga igala si Dr. Gapi ini sa Doktor sa Kanginan. Live, mukisi-kisi, ha? Mukiyon po say. Kabalo mo, unsagi purpose anang mga X-ray, ultrasound, CT scan. Nana ko'y manotice karon sa mga pasyente nga sila na yung magbuot. Pag adto nila sa doktor, Dok, magpa-X-ray ko, Dok, kay napakug ko. Dok, kinalan kong X-ray kay ang akong anak ba nahulog. Naigo, nabagok ang ulo. Magisi na naman ko na may gala. Di naman ko mangaway ba? Kaya nga no, halos tanan. Halos tanan yun. Magpataka lang ang istorya nga kinahanglan siya X-ray, mga ingana, tanan. Wala sila kasabot unsa ng X-ray, unsa ng ultrasound, unsa ng 2D echo, unsa ng CT scan, unsa ng MRI. So, muna istoryahan karong buntagang may kala. Kung unsa gyud among makita diara, X-ray sa ta kay medyo lisod-lisod kay na mga CT scan, MRI. X-ray. Kung mauntog ng inyong ulo o inyong anak na untog sa simento ang ulo kay nahulog o bantay, kinahanglan mag X-ray? Dili, noy. Dili kinahanglan, noy. Sa una nga wala pa CT scan, noy kala, wala pa MRI, ang among himuon, X-ray. Pagkuman, usually yun na siya, wala may makita sa X-ray, among obserbahan. Pag-observe na mo sa pasyente nga, wala nang suka, dili masigig katulog, dili mo kuan ang mata mo tulirok. Kasabot ba mo sa tulirok? Musaka ang mata ba? Kung di ba, manaog ang mata dito, magsimag lang sa ubos. Kana sila, mga sinyalis nga na nagdugo dito sa sulod sa iyang utok. Sa una, mag-injection mi og kanang tambal para makita na mo na unsa nga tong iyang utok. Pero ang X-ray, useless. Ano? Wala kami nagdepende ang X-ray noy. Kung mag-X-ray na i-fracture, usawa mo na ito, tahion na mo ng bukog nga nabuak. Wag din taon. Maayo na nag-iya. Ang uban gani, magtigulong na lang, naagya po yung fracture. So, sa tinola, wala gyud mi nagadepende sa X-ray. Samot na ron may gala nga nanay CT scan. Kay, dili naman para sa una ba nga hassle kayo mag-injection o kanang tambal para makita na mong utok. Karon ay diretso na oy. Wala na kay unaw-unaw pa. Ang problema, kwarta. Kay sa una, katong ginaingon na kong injection ng tambal para makita ang utok, so in town, 2,000 ay bayad ba? Karon CT scan, 18,000. Mo na siya nga, ayaw mo pag-ingon sa doktor nga, kinahanglan akong X-ray, Dok. Wag yung tao na sa pulos ba? Wag yun siya. Kay kadaghanan, almost 99% nga gi-X-rayan, di ganyan na mo tanawon. Kay wa man, useless man. Di man mutabang sa pagtambal sa pasyente. Ikadua, tumba mo, nadisgrasya mo. Kunya, mulihok pa inyong bukton, mulihok pa inyong tiil, way sakit lihokon. X-ray? Gaw-sik-sik lang yun magtamporta ba? Sa tinuod ba, wala gina siya kung eksaminon lang ang bukton, mga naabay, hiwi, di na malihok, sakit, naihupong, kung di ba, naghubag, kana lang yun ang X-ray. Pero kung wala na siya, may gala, di na kinahanglan X-ray. Oh, giubo.
Wala nagpa-examine ng doktor. May diretso. Dok, magpa-x-ray ko, Dok. Kay nasiguro ko yung TB. Sa tinuod may gala, kanang TB, dili man yun na siya mo, kan ba? Makita na ganit usahay, incidental findings, ang sa'y pasabutan na ba? Nga, wa kay simptomas, na kay TB. Kunya, ang abot ana may gala kung mangutana ka. Wala man kay wala. Namoy nakita nga TB sa imong baga, noy. Tambal tanoy. Tubagon mang dahil sa pasyente nga. Ang gigibati do, huwag mo ko nagpayat, huwag mo ko nagluwag dugo. Nya, matabang ka na. Mao lagi na, noy. Kung moingon ang doktor nga, sabi man yun kapag maayo. Naingon ang doktor nga, ura man hindi kasulod ang hangin sa imong baga. Sir, nailugar sa imong baga ba nga dili kay mo expand. So, nagpasabot nga, nagyan ay pasabol nga TB. Pag-examinon ka, pero kung di ka examinon, magpa-x-ray na lang ka Mao lagi. Daghang kayong diagnosis ron nga pneumonia. Kadalihok pneumonia. Wa kay giubo, wa kay kalitura, wa kay lisod ginhawa. Pag-examine sa imong baga, wala. Kapila na ko ana may galang tanaw og x-ray kay lagi pneumonia. Pagtanaw na ko, kalimpyo bas baga ni asa mang pneumonia ni. Gitagna-tagna man siguro ni. Mao lagi na dai. Imbis nga wa kay sakit, nanahinom kay sakit ka nagpa-x-ray ka. Na permi ko kakitaan na may gala kanang physical examination nga madto sa abroad. Maluoy na lang kung pasyente ba kay ang makita sa physical examination na daw kay spot sa baga. Nya mo jud kay gibati oy. Unya pag naa na spot sa baga di man kakalakaw. Tagaan man kagtulo pa ingon sa unong ka bulan bago ka ayang tagaan nagtambal bago ka palakawon. Kinahanglan negative na pud imong x-ray. Luoy lagi kayo. Usay gani makaingon kung sus dagko na kay gasto ani mga tao unsa man tao ni? Ya kay kasi uban kay tanaw na ko x-ray wa man di ko nakita di ba? Botangan na yun akong certification may gala nga wala dili na siya physically fit na siya. Pwede din siya mag-abroad. Hilak-hilak na kung ubang pasyente may gala. Kaingon jud kag yun nga pastila no, gilisod-lisod lang gilisod-lisodon lang yun ang paglakaw sa mga patog abroad ba. May rabag sayon. Sakit yan. Human naman ko sa x-ray. Sa una no mga year 2000 pa sa 2005. Kadalihok, pa-x-ray ko. X-ray. Halos tanan. X-ray ko. Di ko man sikat ang ultrasound. Karon, lain na po. Masakit gani ang kutok-kutok. Ultrasound. Santa Cruz Digos. Kung magkalibang niya, wala nang tanas doktor, sakit ang tiyan, ultrasound. Kasi lagi magngisi, lagi kumadato, yun yung mga radiologist. Tagiya na mga ultrasound. Kaya kadalihok ninyo, ngayon mo ultrasound. Di na ba makita sa ultrasound ang tinae may gala? Wala yun. Ang large intestine nga na ay basta ng mga tumor, wala na makita sa x-ray ba? Sa ultrasound, samot. Wala. Kay matabunan man siya sa kuwan may gala, sa hangin. Kung naihangin ang imong tiyan, dili na makita dito ang tumor ba o cyst ba dito sa ilalim. Kinahanglan gid siya either CT scan or kung di ba contrast nga kanang x-ray nga na ay ibutan nga gipainom kag tambal. Makita na siya. Mao lagi pod. Lately
ang mga laboratory, ang mga ospital, di namang himo ang mga barato. Sanang imbes nga i-endoscopy ka, i-CT scan mo na kadritso. Ang unta to, unta to, giagi lang og kanang barato nga X-ray, kanang upper GI series para makita kung say problema sa imong agyanan sa pagkaon ng esophagus, ang tiyan, kung may ulcer, makita man ang ulcer sa kuan may gala sa X-ray with barium na siya with contrast media. Nya ang gasto ninyo ana 3,000 lang diya. Compared sa endoscopy, nga mabot mo kuan ba? Mabot mo 45 to 60,000. Maluoy lagi ko sa inyo ba kay kamong pag maingon ang doktor, i-endoscopy ka. Susto tagingting ang 60,000. Nya pagtan-aw wala nakita. Nya may nga mag-diagnosis tayo reflux esophagitis. Ang katawan ng ba na may gala pero makita na sa endoscopy. Pula-pula lang na siya. Lagi. Pangwarta lang. Ang ultrasound po may gala. Ang makita lagod na niya, atay, gallbladder, common bile duct, pancreas, kidneys, prostate, o pantog, o kaning kuan, uterus, matres, o ovary. Kita na siya. Pero sa ubang parte sa tiyan nga daghan man kay ng sudlanan, daghan man kay mga organo diya sa tiyan nato, di makita sa ultrasound. So ay mo pataka og request ng ultrasound ko. Si ang doktor mo magbuot ana kay sus in taon. May puniton na bang kwarta sa Yes Calzada? Daghan mo sapi. Ala, ultrasound. Usik-usik lagi mo kwarta gyud. Okay. Unsay diferensya sa CT scan ug sa ultrasound? Muning controversy may galang usay mapungot ko. Ipa-ultrasound ni mo. Marinis ako pasyente nga itong Lunes. Niyaging Lunes. Ipa-ultrasound sa ako kay para base day makatipid ba. I-ultrasound. Na daw katong tigong nana gikan sa appendix. So buto na daw ang appendicite, buto na daw yung appendix. So naghimo siya og salag dito sa sulod sa daplin sa kanang large intestine. Niya kay may radyo dako man kayong question mark sa kung utok may gala nga isa ka tuig na siya nagbati ba nasakit iyang tiyan. Nya grabe daw kayong sakitan nga luko-luko daw siya. Uy, di lang man appendicitis ba? So, sige mo na ako. Gisitis ka na lang yun. May gasto 18,000 ang pasyente. Paggawa sa resulta, appendicitis kaya po. So, Santa Cruz de Cruz. Unya kay kung nga nag-ipa-assist man ako akong anak pag-opera. Naglalis pa mi dito sa sulod kay wa man ko'y magkunitan dito sa dapit sa katong giingon nga appendicitis lagi ko no. Nana daw pa ko'y magkunitan ba? Ano sa man So gininluan sa akong anak, ginimpyuhan niya ang kilid. Sus pagko na dialysis na tumor dito sa large intestine na gala. Unya preparado lang biya ako mag-appendectomy, magtanggal sa appendix. Nya nay tumor sa large intestine. Sao man na siya. Manggawas lagi na usay magawas ng mga pisting yawa. Wa man kay mahimbo kay gi-ultrasound na nimo, gi-CT scan, mao na gyapon. So nagpasabot na may gala.
Di lang ka na, daghang kay kong pasyente. Ako'y operahan og maong gihapon. Ambot lang kung sa may makita na ako dito sa sulod. Na kay kinahanglan mag-operahan kay di naman kalibang. So, ang ginaingon ako may gala nga, ang ultrasound o ang CT scan, mo tabang. So, di gid maayo na siya nga pag tanaw sa ultrasound, labo. Imong i-CT scan, ay gasto na yun kagad. May pag abrihan na lang ang tiyan, tanawon, kaya anyway, appendicitis o panibas ba o tumor dito sa kulot, sa kuan, sa large intestine, operasyon ng gyapon. Ano to? Pagkakita na ko nga naagi tumor dito sa iyang large intestine may gala, giputol. Pag humagputol, sumpay. Basin napagin mo sa inyong mga utok ba nga butangag ko na kanang butangag interior. Basin mo ingon dai mo. Gisumpayan og interior. So kaning mga ultrasound, CT scan, X-ray, ang makabuot yun na ang doktor lang. Kamu manong, dili mo magpatakag istorya nga magpa-ultrasound ko, magpa-CT scan ko, mga anak. Dili, ay. Ang doktor man ko na. Kaya siya ay makatimbang-timbang ba? Katimbang-timbang, di mo dako ang gasto. Okay. Unsay diferensya sa CT scan ug MRI? Sa tinuod, pag imbinto sa MRI may gala, ang iyang target sa MRI para makita ang sa tawag kanang maayo nga image sa mga bukog. Wala na siyang giimbito para sa unod, para sa bukog na siya. Natingala na lang ko karon nga ang utok MRI. Sa panahon ako katong gikuan pa siya, giimbento pa siya 1990s. Magsige na sila og istorya about MRI compared to CT scan. Nya kay ang MRI man gyud maayo lang gyud sa bukog gyud. Karon mahimo na mahinoong tigkompetensya sa CT scan. Mawala gini. Napata sa crossroad, napata sa crossing may gala nga ma-fix na ang indication kung kanusa ka mag-MRI, kanusa ka mag-CT scan. Kaya sa karon, di man dyan ko order og MRI kung unod. Sa utok, di po ko mag-MRI. CT scan dyan ko yun. Kung bukog, MRI ko. Kaya makita yung kayo ni mga facets, mga surface sa bukog, maklaro nimo kung na-crack. Ang MRI maya kaya na dili CT scan. Dili pud siya maayo sa kuan, dili pud siya maayo nga MRI imong tiyan kay ang accurate gyud ang CT scan gyud. Mo lagi. Magkabaliktad-baliktad na ang indications ani mga laboratory procedures may galaba kay tungod sa kadaghan na sa mga itawag na mo sa medical term modalities, libogation ng doktor kung si gamiton. Okay, di man kumahuman kung di na ko laktawon ba, laktaw sa taron. Unsay purpose sa 2D echo ug sa ECG? Waagin mo kabaluan Okay. Lingkod, kaya lang kasabot mo. Ang EKG may gala, iyang gi-record ang electrical impulse. Sabot mo electrical impulse na may dabaw light ang atong kasing-kasing may gala. So mao na iyang kuhaon ang mga electrical impulse gikan sa atong kasing-kasing. So kung unsa man galing na ay block nga naputlan og kuryente dito, makita sa ECG. Kung di ba
na weakness sa isa ka ugat sa nerve, sa ka nerve dito sa kasing-kasing sa pasyente, makita sa ECG. Na, Dok, unsa man ang tudiin ko, Dok? Tinuod ba ikala, ginahingo na siya para tanawon ang balbula sa kasing-kasing. Kaya balo ba mo nga upat kabuk balbula ang atong kasing-kasing? Ha? Dili na siya six piston. Upat lang yun kang balbula ang atong kasing-kasing. Murag wheelies ba, 4-wheel drive. Upat rin taon ka piston. Kana ang dili na siya piston. Kundi ba, pertahan. Balbula. Muna gaya tanaw sa tudiig ko. Kumuhungaw ba? Barado ba? O hinay ba musarado? O mukha na? Muliking na? Muna makita sa tudiig ko noy. Karon, sa wala pa ng tudiig ko, ako nakaagi man yun ko, kay 1980 wa may tudiig ko. Sa una, ang among tanawon, kung nabay leaking ang iyang balbula sa kasing-kasing, manghupong ang tiil. Manghupong ang mga tiyan. Manghupong na siya. Kung naay leaking sa iyang balbula, wala may nagkagamit og tudiig ko sa una. Kunya, ang tambal sa una may gala, og karon pareho. Wa gyud diferensya. Ako makasulti gyud ko sa inyo kay wang tigo naman tayong tao pagka-doktor. So, unsay purpose ang tudiig ko? Gasto-gasto lang. Ni kabalo bang mo tagpila? Tag-8 bil na ba? Ang tudiig ko, i-confirm lang yun. Naunsa ba yun na siya? Naunsa mo ng balbula ni mo. So makita siya kay klaro-klaro yun. Di pa sa atong magsalig lang ni sa stethoscope ba? Sa sound, sa tingog, sa atong kasing-kasing. Kay kung na-leaking, sabay tawag na, naguba na ang balbula sa kasing-kasing, madungog mo na siya sa una. Karon sa mga estudyante, medical student, dili na ginatudlo. Sa una, memorize na muna. Kaya mo na nga, ultimo lang nga, nalay mo leaking, kaya malungi ba? Sa una, madumog na mo ng blub-blub, kana siya, kabulumi, na-leaking ang balbula nga, gikan sa ventricle. O, pag yun, bugbog. Uy, ang leaking dito sa atrium. I-memorize man sa una. Ipatingog lang na sa recorder sa una may gala sa among klase. Unya mo na among exam. Wala lagi ka nagtuon, di ka kay malo. Karon, di na gani ka stethoscope, itiduig ko na kaditso. Mas barato gyud sa una, my God. Mas barato gyud ang tambal sa una. Kay, di man ko cardiologist, pero wag gyud kalainan sa itambal karon og sa una. Wala gyud. Naay na hinoy invasive cardiology. Pasabot nga operahan, nga sa una wala na siya. Ang una na kong nakita nga gioperahan sa kasing-kasing katong dito sa heart center. Gikambyuhan ang kasing-kasing. Dili pa nang karon kambyuhan ang balbula. Karagana ra bagyod karon ang gamiton sa balbula. Gikan sa baboy. Pero nanay mga synthetic. sa Muslim o sa mga Jehovah's Witness, di man sila sugutan na tagaan sila balbula sa baboy. Wala na kain ng baboy magala, synthetic na. Dili na ingon nato nga plastic, dili ba? Murag tinuod nga udod sa tao. So mao lagi ni siya magala. Kung kamo nga wala man gyud mo kay balo,
Mutana mo sa doktor. Dok, nga mo, kinahanglan magyuda siya. I-CT scan, Dok. Tanong ninyo. Anong, di ba sa nato, obserbahan ng akong pasyente kay kulang di among kwarta. Mutana mo, sulti mo. Nga naman nga, di ba day taka, hulat ani may, Dok, nga, hulato nato nga, nabay simptomas ang pasyente. Kana ba? Kana mga pangutangay nga na ba? Entitled man mo na may gala. Dili mo na sa inyo nga kasabaan mo. Naging tao nga doktor nga napungot na sa trabaho nila. Napungot na sa trabaho, napula na. Ay. Ang uban po, mo insist lang yung himo o kuan ba para ma-impress ka. Sabot ba mo sa ginaingon ako i-impress na? Yawa ng dokturo, pa-CT scan man na yun. Ate ko Ako muhulat mo yung kukuan yun may galan. Nalang yung kinikita nga simptomas. Siyempre, ako examino ng pasyente. Muhulat ko na gamay nga simptomas nga indicate nga na bleeding o na ay block, na ay bara ang iyang mga kaugatan sa utok bago ko mag-CT scan. Kaya naman naman ko ng gasto sa pasyente. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Ayaw ninyong kalimte may gala ang cellphone number na mo dire sa radyo ha. Kay kung mangutana gid mo sa radyo, specialty gid ang itubag nako sa inyo. Kanag yung maugid akong ginahimo sa akong pasyente. Daghang kayong factors nga akong ginatan-aw. Kaya ba ninyo ang gasto? Kano sa mahuman? Unsay maayo gyud nga paagi nga matubag na ako na diri sa radyo. So ang numero namo diri sa text sa cellphone sa doktor sa kahanginan is 0966 400 5595 0966 400 5595. Okay. 0917 127 9944. Nakuha ang gallbladder. Mubalik pa ba ang gallstone? Ingani may gala, ang naghimo sa gallstone o sa bato sa abdo, ang supot nga gitawag og gallbladder. Kung kuhaon na siya, asa pa man mohimo og bato? Halo blocker na. Pag ikuha na ng gallbladder nga mismo nga sudanan, kuan man guna siya may gala. Siya ay mag-concentrate sa abdo. Pag-concentrate niya, usahay masubraan. So, nahimo na sino ang bato. Pero usually yun na, basta makaon mo tambok, magawas yun ang abdo diya nga concentrated. Usahay lagi, di mo mga tambok, maghimo mo bato. Magsigin lagi mo bato, na. Mag-rehistro na ta sa kuan, halo blocker. 0906 787 6412. Good morning, Doc. Ubo, magtingong tutundan, murag iring. Kung sa'y tambal, 58 ang edad, ingani nang. Onong. Depende na kung asa gikan ang plema. Kung gikan sa imong ilong, lain ang tambal. Kung gikan sa imong baga, lain ang tambal. Kung gikan sa imong kanang naay na tubo dito sa imong tutunlan, lain ang tambal. So, ipatanaw sa doktor. 0955-980-5994. 54, lalaki, tagong. Sakit akong ulo sa right side, Dok. Kung sini nga simptomas o unsay tambal ani. Wala po kang mangutana dong. Huwag ka paila sa akong pangalan o tanawa akong tiil. Tanawa akong tiil. Kailag yun ka. O, hindi naman na siya. Sis, ordinaryong sakit sa ulo.
Daghan mo kaya nga simptomas. Uy, ha? Isa ka Biblia na ba? So, dili pwede na. Unsay tambal sa stomach acid. Naman ay acid ang imong stomach daw eh. 24/7. Kaya nagahimo mong na siya acid kay parang ma-digest, matunaw ang imong gikaon. Nya ako nang tambalan para mawala ang acid. Butura na kagtiyan. Di na ka mahilisan. Oh? Number 3 nga question. Unsa man pasabot anang heartburn? In English na siya no eh. Adong. Sa Bisaya, sa Bisaya, nibalik unisaka ang asido sa imong tiyan dito sa esophagus. Mao na siya nga musakit imong dughan pati urabod sa kasing-kasing nimo. Mo nang tawag nilang heartburn. Na English na siya nga slang. Kanang street language. 0917-127-9944, 62 years old, breast cancer stage 2B. Akong tulog permi yun, taga 11 p.m. na. Abtan pa 1 a.m. siguro na. Tinood ba na makasamot ni sa cancer dok? Dili. Dili related na siya sa cancer ay imong tulog. Diba? Kaya katulad po tutulan po. Mutok kang grito at tunga. Unya, ang pagkaon o rice, magkasamot po og cancer. Ay na nagkaon do. Mo man na itong pagkaon yung mga Pinoy. Ayaw, pasanginli, ang mga butang na regular ni mong ginakaon. So, kasi pagkabata niyo ba? Kaon man dito kanon ba? Pwede na siya, pwede nga makasamot og cancer. Kita biya, mga onta tanan, di kita tanan na ay cancer. Mali. 0953-411-1309. Good morning, Doc. Babae, 10 years old. Magsakit ang tiyan. Ang hugaw basa. Pastila ng tutunlun na, oy. Tambok man pud kayo siya, Dok. Unsa buhaton? Ay, day. Ang magbasa gani ang tae. Aya pag una-una nga tambok imong anak. Wa gid in tawo na correction ba. Duya pos mga tambok lo. Ha? Dili man tanan tambok nga magsigilag kalibang. In tawo Santa Cruz Digos. Ang iyang sakit sa tiyan, basig tungod sa iyang kalibang. Nasa gastroenteritis. Ha? Na infection. Nasa food poisoning. Dili na siya mauna. Ha? Dili na siya mao. Ang imong kanon, kay nganong nagkalibang siya. Nganong gasakit iyang tiyan. Ayaw, pasanginling nga tambok. Luya po mga tambok lo. Ha? Ipa-examine lang tayo. Ipatanaw sa doktor. 0948-225-2165. Good day yan, Dok. Akong anak, 28 years old, babae. Nahanap ang pananaw. Uhaw permi. Ug sige ihi o gabi. Apdos po daw ang kuto-kuto. Gutmanon kaayo. Ug katol ang vagina. Please advise. Naminaw mi karon. Salamat, Dok. Nani si simptomas sa diabetes day. Juvenile diabetic. Karon, pa-blood sugar na siya, patanaw sa doktor. Kaysa tanaw na kitaas kay nag-sugar siya ba. So, ipag-examine ang iyang dugo, fasting blood sugar, ipaitanaw ng doktor. 0936, musulti ganang istorya, ganang ikaw manggahi ko mang istorya. Ay gala, diyan na manggawas ng ubo. 0936-300-8271. Good AM, Doc. Male, 67, irregular heartbeat. Severe regurgitation, mitral valve
prolapse from Panabo City. Tung November 2017, nagpabaksin ko og PCV 23 na lapse na 5 years. Magpa-inject unta ko usab. Pero ang available lang daw ang flu vaccine na kada tuig. Okay lang ba ni? Kaning imong kasing-kasing, wa ko kabalo kung nag-maintain ba kag tambal unsa. Pero murag kandidato ka nga operahan. Pero hinong piting mahal may gila. 1.5 million ang operasyon sa balbula sa kasing-kasing. Walay problema ni siya dong kay kuan man. Kana anoy di ay kay 67 man. Ang flu vaccine does not matter kung kuan pwede man kayo na siya may epekto sa lawas. 0910-343-9163 34 male, duk unsa tambal sa tonsil stone. Uy. Kung naghimo nagbato imong tonsil na operasyon na siya. Di na makuhag tambal. Kuhaon jud imong tonsil. Kaya naghimo nagugbato. Membro na siguro na siya sa mga hollow blocker. 0909. Operasyon na siya daw 0955-980-5994. Dok, okay na ba imnon ang dugos bisag, high blood o diabetic, male 64. Ang dugos baygala is double sa glucose. Sabot mo? Ang simple sugar, like gikan sa tubo, simple sugar na siya. Kanang gikan sa dugos, double sugar na siya. Kanang sabay istorya na to basta pag convert sa atong lawas sa dugos, imbis isa ra makuha nga molecule, duha na. So mas dako kayo ang sugar content sa dugos kaysa ordinary yung sugar. So kung imo na siyang permihon, ang imong diabetes musaka. Pero why epekto sa high blood? Ha? Ayaw mo paminaw anang makaayo ng dugos. Ubuhon, mag-inom dugos. Magkalibang, inom dugos. Magsakit ang dughan, inom dugos. Ha? Puro dugos. Ambot ka, kung sa inyong education nga nang mga oman mo anak, amang inuman mo anak. Ako ginabutan ako sa kape na ako sa una may gala, pero saka gina kong sugar. Ay, grabe. So, yun lang ko. Kay, sa una, napay, daghan kayong dugos diri sa samal. Daghan ang kayong pasyente gikan sa samal may gala. Dalan ko isa ka galon. Di mahurot sa isa ka tuig. Ato ni, abot yung natulog ka tuig ba? Wag yun na hurot. So, na niundang na lang ko kay di makontrol akong diabetes may gala. Magpermanentes taas. Sus, sa akin maabot na ko 14 ba. Nabuang na ning diabetes Di buna na tong 2 por 2 di man mo tuo. So, niundang gyud ko. Mas maayo pa mukaon mo sugar, mukaon mo og kanang kindi kay simple sugar man na siya. So, ang next nga, what is important nga, kontrolong gid ang sweets nga mosulod sa inyong lawas ng diabetic nang kay lisod gyud kay mo control ang blood sugar kung wala mo restriction sa inyong pagkaon. Malagi. Muna siya ang pinakakuyaw nga epidemic, pandemic sa tibuok kalibutan, diabetes may gala. Kung kabalo lang mo, ang diabetes is number 2 sa makakosog kanang makapatay ba? Dili COVID. Diabetes ba? Ang first ang high blood. Nga matay karon sa tibuok kalibutan sa diabetes, grabe ang COVID siguro nakapatay ng pila ka tausan. Ang diabetes, million. Tiyan mo na,
more than one half ang diabetic sa Amerika. More than one half diri sa ato sa Pilipinas. Diabetic lang ha. Dito sa ubang lugar, grabe. Muna sa pandemic yun nga tinuod yun. Nya kay di naman siya ang ato ramon panagam na to kay insulin man. Ang regular insulin. O may laing tambal. Kanang mga ubang tabletas mahigala, pangkuan lang na siya. Pangpugong ba? Na dili ma-absorb ang imong sugar. Doon na magluya ko ka, payat ka. Mao lagi. Kung dili mo mangutana sa doktor na, di yun mo kay balo. Nalipong naman ko do. Di ko katulog. Nya, wala ko'y mabuhat. Gamay lang lakaw, hangak na. Alangan. Bagsak na imong sugar tungkol sa mga tambal imong ipang-inom. Para pugngan lang yung babae mong sugar. Asa may importante? Imong blood sugar, imong kinabuhi, ay Santa Cruz de Igos. Di, timbang na mo. Timbang na siya. Dili na siya pwede nga, gusto kini mo ibaba imong sugar. Di man na siya mao. Kaya ang atong utok, sugar may ginakaon. Ang atong lawas, sugar naman po. Mura man pala mahimog energy. Nga imong barahon. Mura girasyon ang kuan, ang gasolina. O masiguro kung katilaw na kung mga bata noon, ganun girasyon ang kuan, ang gasolina. So luoy kayo luoy kayo ang syudad. Ako sa una maglinya-linya ako ko sa pila ka kilometro. So akong gihimo adto ko sa kong amigo, alas 12 gabi, magpatubil ko sa ila. Siyempre, privilege mo po na ako na kay nga pasyente man ako may gala. Wala gina kung nag-crisis na po tag gasolina ron, hapit na gyud. Magbikil na po na ato na. Pag crisis na ko ato na po ko sa mga amigo na ako magpatubil. Sa gabi, kadlaw, kapila na ko may gala, kadlaw, adto sa ilang balay. Ubanan ko niya sa iyang istasyon. Yang tubilan niya. Malagi katawanon kay abrihan lang ang gasoline station kay para matubil si Dr. Kagapi. Adi na ko gusto ato may galaw kay Jesus. Nakaabot pa gani ko ng magtigom o gasolina sa balay. Sus, delikado kayo. Away noon, ang akong amigo nga dealer o gasolina, gihubasan niya iyang swimming pool. Ibutangan niya gasolina o krudo. Mao lagi kung ay mong diabetes, di mo makontrol na something is wrong. Dili na sa tambal noy. Ayaw ninyo o kontrola kayo inyong lawas na ang iyong target ibaba ninyong sugar. Dili man na siya mao. Timbangon na nimo siya kay the moment nga bagsak inyong sugar, masay tabo. Tanan ninyong organs maglisod pud. Kay naka-function man na sila tanan. Kidneys, atay, lungs, imong kasing-kasing, imong utok, nagkakaon na sila. Sugar lang yung tao na ikaw. Wala sila yung kauno. Sugar lang para mohimo siya o energy. So isulod na sa inyong utok may gala nga ang purpose sa pag-control sa sugar dili kay kana lang gid yung hunahunahon kundi timbangon na ninyo. Siyempre matumog doktor tan-aw man inyong resulta sa blood sugar niya. Uy, sus, taas kay imong sugar, dugangan na to imong tambal. Nya gatakilid na ka maglakaw. Galisod na ka ginawa, mulakpan lang ka, lakang kapila ka. Wala. Wati na lagi na yung opirma na ron. Muna yung mali. Kay, siyempre, may laing masulti ang doktor. Mawala man. Ay, taas pa imong sugar, dugangan na ito imong ambal. Antod, malipong na lang ka. Sige na kagigda. Mawala gina. Wala na, pulos. So, may gala. Kani akong gina-istorya diri sa doktor sa kanginan. Muna akong pagtampal sa pasyente.
Wala ko kuan. Biglang liko. Ha? Kung unsay akong pagtambal sa pasyente sa clinic, mao po na akong ginasulti sa inyo. Kano saan ako gamiton ng x-ray? Kano sa gamiton ng to the echo? Kano sa i-request ang CT scan? Kano sa i-request ang MRI? Ha? Dili na siya pwede ka nang iratsada ni mo. Giubo ka. Sige, chest x-ray. Ay, talagana rin mas ubogi kang sa ilong. Kabalo mo, anak, amot lang kung naminaw mo sa una, kaya ang ubo, mugikan po sa imong ilong. Magtulo tong sip-on nga nahimong sinusitis. Na siya nga, muubo ka. Yan sa may tambalan na ng reaction mo ng imong sinusitis sa mga laing mga factors. Bugnaw, init, kung sa ba. So, dili siya natambalan ba? Kung na-infection sa tutunlan o na-infection sa baga, tagang antibiotic. Pero, may bawa na naman yung ba din na kinalag x-ray. Sa mga lagi. Dagang kay controversial nga istorya karon sa medicine may galang nga. Kasi maglingaw na lang ko, katiguang nagugugod. Kabalo na dito kung unsay maayo sa imo. Tingala bitaw ng ubang pasyente nga taglayo ra ba? Gikan ba sa Maguindanao? Mayon nga hindi ba tayo mag-ultrasound, Dok? Bigay ka agad, bigay man ikaw ng ng gamot. Mutana na ko sa iya, kano sa man ka makabalik? Ako, hindi na ako makabalik kasi malayo ako, sa Maguindanao ako nakatira. Patay. So, kumplituhon ako ang tambal, nayon ko sa iyang na may x-ray dito, nabay kung sabay mahimo dito sa Maguindanao, pa-x-ray ka dito. Kung tanong mong doktor kung naa pa ba itong ako madungog na problema sa imong baga, madungog na ako na may gala. At tinod kung paminawang yun yung stethoscope ang imong baga, ibawaan mo. Ako gani, basta ubuhon ko, asa man kung may tambal, no? Maminaw na po akong sarili ng baga. Puro man ni doktor ako mga anak. Pero, unahan sana ako paminaw kung na ako'y mabati. Pag na ako'y mabati sa akong stethoscope, tawagon ako ni isa. Tanaw daw akong baga. Kay, ano ba? Kung naabay, madungog din nyo. Kuan lagi. Mao lagi ni. Daghan man kong sampit. Pero kamo nga may doktor sa balay, ay mao. Matog yun mag-doktor. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.